Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Maulan na buntag, mga kasyargao. Ilabi na kaninyo din sa mga nagkadaiyang lugar nga ginsakupan ninyo, mga kasyargao. Maulan na buntag karon og mahangin-hangin na ulan. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargao. Good morning sa ato nga mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan, magandang umaga mga kasyargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po kaninyong tanan, mga kasyargao. Good morning usab sa mga silingan nato nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og ang Dinagat Islands, uban sa mga kasikbit na mga probinsya nga maabot niya ang atong live stream karon, mga kasyargao. Good morning po kaninyong tanan. Good morning Cam Vernie Inson, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kang Estela Mamita Prada. Salamat Ma'am Estela, good morning. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko ni Presil Ilandag from Jojo. Salamat Sir Jojo, good morning kanimo din ha. Good morning Siargao, stay safe my family. Salamat Ma'am Maritoni Minil, salamat po, good morning. Magandang umaga kanimo din ha, Ma'am. Good morning Kuya G, good morning Siargao, keep safe sa ato tanan. Yes po, keep safe gayud kita. Ilabi na adunay umaabot nga bagyo nga muigo dinhi na sa atong rehiyon sa Caraga. Good morning po. Good morning Kuya G, good morning Siargao, keep safe sa ato tanan. Yes po, salamat. Good morning Sir G, good morning kay Sofia Emmanuel Lansin Ibalya og Evelyn Lansin Ibalya. Good morning. Gikan na ka Sir Butcho Ibalya og kang Yuel Nogalisa. Salamat Yuel, good morning. Good morning Kuya G, good morning Siargao, amping tantanan. Salamat Kuya G, gikan na kang Mambaw Suljen. Salamat po. Good morning, magandang umaga og sa mga taga Antipolo del Carmen. Good morning po kaninyong tanan. Dili na ta maglangan, mga kasyargao. Atong pagasayron ang kahimtang nasa panahon karon, mga kasyargao. Ilabi na umaabot gayod ang pag-igo o paghaguros ni bagyong Auring, mga kasyargao. Atong paminawon ang report karon gikan na sa DOST Pag-asa, pinaagi na ni Alzar Aurelio. Good morning kanimo din na Alzar. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, February 20, 2021. Bagyang humina ang bagyong Auring habang ito ay nasa karagatan. Dulot po yan ng epekto ng malakas na hangin na dulot ng amihan. Kasalukuyan ng sentro ng bagyong Auring ay hindi halos umaalis sa kanyang kilalagyan, kung saan ay nasa layong 475 kilometers east-southeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ang lakas ng hangin ng bagyo ngayon ay umaabot sa 75 kilometers per hour, samantala ang pagbugso ng hangin ay nasa 90 kilometers per hour. Samantala yung amihan o northeast monsoon ay naapektuhan ang malaking bahagi ng ating bansa, kaya nakakaranas tayo ng malamig na simoy ng hangin. Ang mga lugar po na sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Siglan number 1 ay walang halos na pagbabago. Ang mga lugar po ay Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Island, Cebu, Bohol, Negros Oriental, Siquijor, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Camiguin, kasama na rin ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Bukidnon, Davao del Norte, Davao City, Davao de Oro at Davao Oriental. So halos buong Visayas at ganoon din ang buong Mindanao ay nasa lalim ng Tropical Cyclone Wind Signan number 1, kung saan ang mga lugar nito ay makakaranas ng mga pag-ulan at may kasamang pagbugso ng hangin sa susunod na 36 hours. So itong magiging lagay nating baybaying dagat sa ating bansa. Yung makikita, ang halos buong bansa ay makakaranas ng maalon hanggang sa pakalon ang ating baybaying dagat dahil sa lakas ng hangin ng dulot ng amihan. So ang mga lugar po ay buong seaboard ng Luzon, buong seaboard ng Visayas at northern seaboard ng Mindanao, kung saan ay nag-issue po tayo ng gale warning. At kasama na rin po
isang din natin yung mga lugar po na sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. So, ibig sabihin ay buong bansa po buong bansa ay makakaranas pa rin ng maalon hanggang sa napakalong ating baybaying dagat. Kaya paalala po sa ating mga kababayan na huwag mo nang pumalaot dahil sa inasahan pa rin natin ang matataas na alon. Sa ating posisyon ng bagyo, kanina alas 2 ng madaling araw, yung sentro ng bagyong Auring, inyong makikita, ay nanatili pa rin sa karagatan, di halos sa umaalis sa kinalalagyan. At bukas, sa ating forecast position, bukas ng umaga, Sunday, February 21, ito kikilos pa northwestward, lalapit sa east ng Mindanao. At pagdating ng Monday morning, February 22, dumaan na po sa Visayas ang bagyo at yung sentro ng bagyong Auring ay nasa 100 kilometers east-southeast ng Rojas City, Capiz. At inyong makikita dahil sa epekto ng kalupaan, ihina ang bagyo at magiging tropical depression pagdating ng Monday morning. Sa Tuesday ng umaga, lalo pang humina ang bagyong Auring, magiging low pressure area. Ang layo ng si Auring na magiging low pressure area sa araw ng Tuesday morning ay nasa layong 85 kilometers northwest ng Coron, Palawan. At yung makapapansin, kumpara nung kahapon, ay makakalabas pa siya ng PAR by next week. Ganyan po, ay nasa loob pa ng PAR at magiging low pressure area si bagyong Auring ayon sa ating latest na forecast position. Dahil nga po sa interaction ng kalupaan plus yung ating malakas ng hangin ng amihan kung saan nawawasak ang structure ng bagyo. So ano pong inaasahan natin sa pag-ulan mula ngayon hanggang sa mga susunod na araw? Ngayon hanggang tanghali, binaasahan tayo ng light to moderate with at times heavy rains sa Eastern Visayas, Caraga, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Bukidnon, Misamis Oriental at Southern Leyte. Mula tanghali hanggang bukas na umaga, February 21, makakaranas o minasahan tayo ng heavy to intense na pag-ulan sa Surigao del Norte, Surigao del Sur at Dinagat Island. Moderate to heavy with at times intense rains na maranasan sa Misamis Oriental, Camiguin at ang lalabing bahagi ng Caraga. Light to moderate with at times heavy rains maranasan sa Eastern Visayas, Central Visayas, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte at ang lalabing bahagi ng Northern Mindanao. Bukas na umaga, Sunday, hanggang Monday ng umaga, February 22, makakaranas ng moderate to heavy rains with at times intense rains sa Leyte, Southern Leyte, Cebu, Bohol, Surigao del Norte at Dinagat Island. Light to moderate with at times heavy rains naman sa Bicol Region, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Southern portion ng Quezon, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, at ang lalabing bahagi ng Visayas at ganoon din ang lalabing bahagi ng Caraga. Dahil sa mga pagulan na inaasa po natin mula ngayon hanggang sa Monday morning, nandiyan pa rin po ang banta o tsansa na magkaroon ng pagbaha at landslide dahil sa malawakan o kalat-kalat na pag-ulan at yung tagal, yung prolong na pag-ulan. Lalo na po sa mga mababang lugar, sa malapit sa ilog at sa malapit sa kabundukan. Kaya patuloy po kami nagpapaalala na maging alerto, alamin po ang ligtas na lugar, at maging update po tayo sa aming ini-issue bukod sa severe weather bulletin para sa bagyo, ganun din po sa aming ini-issue nga heavy rainfall warnings.
Mao kana mga kasyargaw ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Salamat kang Alzar Aurelio sa DOST Pag-asa. Salamat po. Good morning kanimo din ha. Aduna gayoy bagyo nga umaabot mga kasyargaw. Sumalapag kaninang alas 2, ana kini haduol na sa hinatuan Surigao del Sur mga kasyargaw. Apan posible kining na musulod o muigo sa Caraga region unyang hapon or unyang gabi mga kasyargaw. Kay hinay man ang jaga ni ini na bagyo mga kasyargaw. Apan dili na ta maglangan mga kasyargaw. Atong pagasayron karon ang police report may tungod na sa wanted sa kasong grave coercion na aresto sa kapulisan. Ang dugang detalye gikan na mismo kang kasyargaw Mark James Lisondra. Good morning, Mark. Yes, maradon na buntag ang Kurman. O sa atong mga soaking viewers kuman, diha na sa Siargao. O mauyanon na panahon ang Kurman. O atong mga report gikan na sa Surigao City Police Station na aresto sa mga tinugyaran sa kapulisan kining 55 anyos na babae tungod sa krimeng grave coercion. Na din nadakpan siya kagahapong adlaw sa 1:30 ang takna sa hapon, Pebrero 19, diya sa may Borromeo, Kanto Amat Street, Barangay Top, Siyudad ng Surigao. Anong kasado ang may pangalang Gelisita Luta Liscano, 55 anyos babae, Minyo, residente sa Baybay Parola, Borromeo Street, Barangay Top. Na din tungod pinagi na sa operation sa Sadpina and Warrant Section o kining akusado ang Kurman ang may warrant of arrest ubos sa criminal case number 21-19726 nga gi-issue ni Honorable Eden Crispy B. Lazala Caballes, ang presiding judge sa MTCC Branch 1, Surigao City, kini pinitsan Pebrero 15, 2021 nga diin may girekomendar nga piyansa sa kantidad Atong balikan mga kasyargaw pagtawag si Kasyargaw Mark James Lisondra sa iyang report karon mga kasyargaw. May tungod na sa maong report mga kasyargaw. Atong pagasayron karon mga kasyargaw kung unsay nahitabo karon mga kasyargaw. Atong tawagan pagbalik si Kasyargaw Mark James Lisondra. Murag naputol ang iyang ang atong tawag kaniya mga kasyargaw. Sorry. Atong balikan pagtawag mga kasyargaw, kadali ra. Okay mga kasyargaw, atong balikan ang tawag kang Kasyargaw Mark James Lisondra. Atong balikan ang iyang report. Hello Kasyargaw Mark, continue sa imong report karon. yes, naputol man ang linya. Naputol. Kasyargaw Russell o ako nga sublion kining akusado ang nadakpan kagahapong adlaw nga si Gelisita Luta Liscano, 55 anyos, babae, Minyo, 15 residente sa Baybay Parola, Borromeo Street, Barangay Top, Siyudad ng Surigao. And din may alias warrant of arrest sa ubos sa criminal case number 21-19726 nga gi-issue ni Honorable Eden Crispy B. Lazala Caballes, ang presiding judge sa NTCC Branch 1, Surigao City, kini pinitsan Pebrero 15, 2021 nga may girekomendar nga piyansa sa kantidad 36,000 ka pesos para na sa ilang temporaryong kagawasan. Sa pagaguman kining akusado, anjaon sa kustudiya sa Surigao City Police Station para na sa tukmang disposisyon. Mark James Lisondra, Siargao TV News.
Daghang salamat ka Siargao Mark James Lisondra sa imong report. Naputo lang atong linya ganina. Salamat ka Siargao Mark James Lisondra sa maong report. Salamat. Good morning. Cold morning Kuya G. Gikan na kang Ma'am Juanita Aparente. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na kang Gege Himaw. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Gikan na kang Che Gabutero. Good morning Kuya G. Pa shoutout. Baka naman. Gikan na kang Christina Garcia. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Labi na sa taga Roja San Isidro. Happy birthday sa ako mga pag-umangkon na si Jason Roculas from California, USA. Salamat Ma'am Mary Jen Roculas Wilkinson. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning, Ate Eden Ider. Good morning, Kuya G. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Kuya G, pa-shoutout ko sa mga taga Prince Fuel Station sa Sayak, Burgos o Galabina diri sa lungsod sa Del Carmen na sa kilometro 1 poblasyon. Salamat, Kuya G. God bless po. Gikan na kang Ma'am J-Lo. Pobe, salamat po. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning Kuya G, pa-shoutout naman kaya. Always amping dia, miss you kaya. Salamat, good morning. Good morning Kuya G, gikan na kan Jinky Gonzaga. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, og sa tanang viewers mo. Salamat, gikan na kan Sir Rujim. Salamat po. Good morning Kuya G, gikan na kang Beg Guyona. Salamat po, good morning. Kuya G, good AM. Please paki-greet sa akong mga lumon. Diha na sa dapa sa mga Hapson family. Gikan na kang Sir Edwin Hapson. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Amping ang tanang mga umaabot o ang umaabot na bagyo. Amping sa tanan nga umaabot sa bagyo o ang pag-abot sa bagyo. Amping kitang tanan mga ka-Siargao. Salamat po. Gikan na kang Ma'am Eliza Tamayo. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G og sa tanang tigpaminaw sa iyong programa. Stay safe. God bless. Gikan na ka Ma'am Regina Aldea. Salamat po. Maradyo na buntag Kuya G, kamusta na sa taga San Benito? Sa akong mga kalumunan, hinaot okay na kamutanan sa bagyo. Watching from West Palm Beach, Florida, USA. Gikan na ka Ma'am Gemma Rocula. Salamat po. Good morning Kuya G, happy birthday to me. Tana always good health spare me. Og thank you Lord for another years sa imo gihatag sa ako. Salamat Ma'am Adeline sa Avedra. Happy birthday kanimo Ma'am. Good morning. Salamat po. Good morning kanimo din. Good morning Kuya G from Shane watching from Kuwait. Amping mo kanunay dinagatnon. Salamat gikan na ka Ma'am Sian Aldo. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko sa mga aking family, Espehon at Aldea na nasa Binyan, Laguna. Salamat, Ma'am Regine. Good morning. Good morning, Kuya G. Watching from Pilar. Keep safe po. Ingat ka palagi, Kuya G. Kasi alagaan pa kita. Salamat, Ma'am Queenie Espehon. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Kanimo din na. Mga ka-Siargao, ang unang pahin sa mga balita nato, din na sa itong isla sa Siargao, Siargao Island, andam na alang sa bagyong Auring. Isip pagpanganda mga ka-Siargao sa paghaguros ni bagyong Auring, ang nagkadaiyang munisipalidad sa atong isla sa Siargao, nagpahigayon sa nagkadaiyang lakang para na sa pakigbatok sa maong bagyo. Sa munisipalidad sa Pilar, may pahigayon o coordination meeting ang kapulisan kauban ni MDRRMO o Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Alan Salvaloza Lakip. Ang mga stakeholders niini, punong barangays, may tungod na sa mga posibleng emergency nga mahitabo panahon sa haguros sa bagyo. Kini nahitabo dito na sa conference room LGU Pilar, Barangay Sentro, dito na sa mismong munisipalidad sa Pilar. Samtang ang kapulisan sa Pilar gihapon usab mga ka-Siargao sa pagdumala ni Police Lieutenant Vedovin Galientes o Police Executive Master Sergeant Joe Melin Arcomon. Buntag pa lamang kagahapon mi pahigayon na og information dissemination may tungod na sa umaabot nga bagyo.
mi pahigayon na usab kini og disaster preparedness drill sa mismong police station. Ang maong alert team karon ready na para sa deployment sa mga posibleng atubangon nga emergencies sa ilang area of responsibilities. Samtang sa General Luna mga kasyargaw, ang General Luna Fire Station personnel sa pagpangulo ni SFO2 Rogelio Logroño Jr. uban sa mga MDRRMC members may pahigayon og meeting mahitungod na usab sa pagpangandam sa bagyong Auring ug ang mga angay buhaton panahon sa paghaguros niini. Sa Del Carmen may pahigayon na usab og mga monitoring sama sa pagmonitor sa sea level didto sa PPA uban na sa koordinasyon niini sa Del Carmen Municipal Police Station. Samtang ang munisipalidad sa Socorro mi pagawas karon og Local Advisory number 01-2021 pinitsahan kagahapong adlaw nga gipakanaog ni Socorro Mayor Felizardo Galanida nga ang tanang sea travels og trabaho sa pampubliko og pribadong ahensya sa maong munisipalidad suspendido na kagahapong adlaw pa ang pagbalik sa mga trabaho kung mawala na ang signal level dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte. Kini nga lakang aron masiguro ang kaluwasan sa katawhang Socorronhon. Samtang sa munisipalidad sa Burgos, hapon pa lamang kagahapon, makusog na ang hangin nga dala sa maong bagyo o ang mga balod nagpungasin sa paghapak sa mga kabaybayunan mga kasyargaw. Samtang ang ubang mga munisipalidad o kalungsuran adunay mga lakang nga gihimo sama sa pag-evacuate sa mga katawhan nga anaa sa mga risk areas o flood prone areas mga kasyargaw. Samtang ang munisipalidad din sa Dapa mga kasyargaw adunay gipahigayon nga inspection sa mga low-lying areas ilabi na sa mga flood prone areas mga kasyargaw uban sa BFP Dapa mga kasyargaw para na pagsusi kung aduna bay kinahanglan nga i-evacuate na mga katawhang dapanon mga kasyargaw. Ako na ang latest updates nato karon mga kasyargaw, ilabi na sa mga nagkadaiyang munisipalidad dinhi na sa isla sa Siargao sa pagpahigayon nila, pagpangandam nila, ilabi na sa umaabot nga paghaguros sa bagyong Auring mga kasyargaw. Good morning, Sir G, watching from Manila. Gikan na kan Sir Randy Archaga Santita. Salamat Sir Randy. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Good morning Kuya G, always watching here in Socorro every morning to your station. God bless. Gikan na ka Ma'am Eliza Ingrova Tamayo. Salamat Ma'am Eliza. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Salamat. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Good morning Charles. Og sa tanan taga Kaob, good morning po kaninyong tanan. Salamat maayong buntag kaninyong tanan. Mga kasyargao, ilabi na sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa. Salamat po, good morning kaninyong tanan, mga kasyargao. Good morning sir, watching from Germany, amping kamong tanan. Ika na ka Ma'am Nanes Carlota. Salamat Ma'am Nanes. Happy viewing po og sa mga taga Germany. Salamat po, good morning. Mga Pilipino sa Germany, good morning po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon po, magandang madaling araw po sa inyong lahat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Early Childhood Care and Development Program sa Dapa, gipahigayon. Isip pagtanaw karon sa kaayuhan sa kabatanunan, ang munisipalidad sa Dapa pinaagi na sa Early Childhood Care and Development Program niini miapod-apod og mga multivitamins, full cream meals og mga gamit nga magamit sa mga kabatanunan. Kini gipangapod-apod dito na sa Barangay Cambasac, Barangay Kabawa, Barangay Dagohoy og Barangay Corregidor. Uban ni Sangguniang Bayan member Jerry M. Abejo. Kini nga programa magpadayon pa sa 22 ka mga barangay nga sakop ning atong munisipalidad sa Dapa.
sa pagkakaroon kanaasa ang mga barangay nga nahatagan sa mga programa at angan lamang o mga kasyargaw ang mga musunod nga mga pang-apod-apod sa maong mga vitamins o guban pang gamit para na sa mga kabatan-unan. Good morning po. Good morning sa Kanuyan, Dapa family, Aure family. God bless you. Salamat Ma'am Villamila. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning sab sa San Isidro Antipasado family. Salamat Ma'am Villamila. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karon, Inter-School Essay Writing Contest gipahigayon sa Socorro. Kagahapong adlaw mga kasyargaw, may pahigayon og Inter-School Essay Writing Contest ang munisipalidad sa Socorro. Isip kabahin na sa pagsaulog sa ika-60th founding anniversary o adlaw ng Socorro o araw ng Socorro nga dunay topic nga amidst global pandemic, why should we revitalize Socorro's valued history and rich cultural legacy? Nahimong mananaog mao si Regina Rhea Di Sarong sa first place mga kasyargaw sa title sa iyang essay nga The Boat Tied on the Dock mga kasyargaw nga ang coach niini si Mrs. I.G. B. Galavia. Samtang ang second placer mga kasyargaw mao si Zarwayne Galanida nga ang title sa iyang essay Socorro's Intensified Bayanihan Culture in the Time of COVID-19 nga ang coach niini si Mrs. Brooks Golda Lasala. Samtang ang third placer sa maong essay writing mao si Rayana Yasi Lasala mga kasyargaw sa title nga Survive, Revive, Thrive mga kasyargaw. Ang coach niini si Mrs. Doreen Minet G. Laugo mga kasyargaw. Kiniusab nagpakita nga aktibo gihapon ang atong mga estudyante ilabi na sa mga school activities nga nawala sa pipila ka bulan tungod na mga kasyargaw sa pandemya. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa-shoutout ako kan CJ sa nana burik na arang kasamok din. Gikan na kan Charles Carl. Good morning kanimo din Carl. Happy viewing kanimo din na. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Amping kamo diha sa ako maguyang og pagumangkon sa nan Ija mga kaiban diya na sa Dayasan. Labi na sa ako pamilya diya na sa San Benito. Tatay Toto Ramos og Nanay Bebe og sa ako mga igsuon. God bless you all. Gikan na kang Ma'am Cheche Ramos Sumando. Salamat Ma'am Cheche. Good morning kanimo din na. Salamat po. Good morning po. Good morning sa tanan taga barangay Hamuyawon from Sitay and Espin family. Gikan na kang Sir Espin Luwela o Ma'am Espin Luwela. Salamat po. Good morning. Good morning dapa sa Barangay 13 labi na kan Reggie Herarcas. Oo dungan Herarcas dungat Kaminge. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Kusog karadyaw ang hangin dire sa lungsod sa Burgos. Yes po. Keep safe mga katawan. Ingat kitang tanan. God bless. Ika na kang Mamilisa Kapales. Yes po. Kusog gayod kay nakita man ako sa video na nagpasa sa ako ng video mga kasyargaw. Kusog gayod ang hangin ug ang balod dinha na sa Burgos kay atubangan mang kini mga kasyargaw sa Pasipiko. Good morning sir, watching from Cloud9 General Luna. Thank you and keep safe. Higa na ka nga Ma'am Marivic Espejon. Mga taga Cloud9, good morning General Luna. Salamat po, good morning. Good morning kuya og sa taga Santa Monica, labi na sa Havillana family. Salamat Ruel Havillana. Sir, salamat. Good morning. Magandang umaga kanimo din na. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa mga balita karon, biyahe sa sakayang pandagat sa Surigao del Norte suspendido na. Suspendido na karon ang tanang biyahe sa mga sakayang pandagat sa bisan asa nga mga port sa Visayas ug Mindanao ug ilabi na dinhi na sa Surigao del Norte base na sa memorandum o notice nga gipakanaog sa Philippine Coast Guard. Sumala pa nga ang mga pagsuspende base na sa usab sa severe weather
Bulletin number 7 nga gipagawa sa Pag-asa alas 5 sa hapon maong ang PCG Surigao usab gisuspende na ang mga biyahe sa bisan unsa nga sakayang pandagat. Makabiyahe lamang ang maong mga vessels kung ang kondisyon sa panahon anaa na sa maayong kahimtang mga kasyargaw. Walay biyahe karon mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat sa inyong pagsuporta mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita, mga biyahero stranded sa Surigao, Dinagat ug Siargao. Sumala pa sa Port Management Office sa Surigao, stranded karon ang mga biyahero nga gustong mutabok gikan na sa Surigao paingon na sa Leyte o gubang pang lugar nga sakay sa mga roro. As of 3 PM kagahapong adlaw, ang na-stranded sa maong mga port mikabat sa 67 ka tawo sa ilabi na sa Lipata Port mga kasyargaw. 67 ka tawo sulod sa port mga kasyargaw, 21 ka rolling cargos ang anaa usab sa sulod sa port, nakadakra sila dina mga kasyargaw o nag-standby. 300 ka tawo ang anaa sa gawas sa port mga kasyargaw o ang nag-standby dina nasa gawas sa ilang mga truck karon. Samtang 141 ang mga rolling cargos ang anaa sa gawas sa Lipata Port karon usab mga kasyargaw. Samtang sa Port of San Jose Dinagat, walay pasahero nga na-stranded apan adunay duha ka rolling cargos o upat ka vessels ang nakadock karon sa maong port. Samtang sa Port of Dapa mga kasyargaw, walay pasahero ang na-stranded apan upat ang vessels nga nakadock. Samtang tulo ang anaa sa Del Carmen mga kasyargaw na mga vessels. Samtang sa Santa Monica usa ang anaa lamang nag-standby sa Port of Santa Monica. Atol kini sa gipagawas karon nga memorandum sa PCG nga suspendido na ang mga biyahe sa sakayang pandagat sa pagka mga kasyargaw. Oga sa pagkakaron wala may gika-report karon nga mga nahitabo sa maong mga ports mga kasyargaw o ang pagkaguba or bisan unsa namatang sa dili maayo mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, atong pag-asayron ang kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of February 18, 2021, we have 47 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution, 18 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Buena Vista, 13, Carmen, 2, Magallanes, 1, Nasipit, 1, Tubay, 1, 2 cases from Poblacion 12, Cabadbaran City, 10 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Prosperidad, 3, Rosario, 3, and 1 case each from municipalities of Bunawan, Esperanza, San Francisco, and Santa Josefa. 9 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Tago, 3, Caguait, 2, Lanuza, 2, Carmen, 1, San Agustin, 1, 1 case from Mangagoy, Bislig City, 7 cases from Butuan City, with 1 case each from Barangays Baan Kilometer 3, Florida, Fort Puyohon, JP Rizal, Libertad, San Vicente, and Villa Cananga. For classification of cases, we have recorded 30 local transmission cases, 1 case with no travel history to an area with local transmission, and 2 cases with travel history to an area with local transmission, and 14 cases LSIs. For status of condition, 34 cases are asymptomatic, 12 cases have mild, and 1 moderate. For status of management, 47 cases are still on isolation. As of February 18, 2021, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 73-year-old female from Magallanes, Agusan del Norte. Hypertensive, onset of cough and general body weakness on January 18, 2021. Admitted on February 13, 2021. However, due to complications, the patient died on February 18, 2021. As of February 18, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 7,223 confirmed cases, 777 still on isolation, and 6,156 recoveries and 290 deaths. Mao ka na mga kasyargaw, ang latest update sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat po kitang tanan,
mga kasyargaw. Good morning kang Eugene Connie. Salamat sa pagtutok din na sa tong programa. Salamat po. Good morning. Good morning Sir Lucas. Happy viewing po kanimo din na kan Sir Lucas Ibalya. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, cash assistance gipang apod-apod sa probinsya Surigao del Norte. Nang apod-apod karon ang provincial government sa Surigao del Norte og mga hinabang pinansyal pinaagi na sa assistance of individuals in crisis situation. Sugod pa niadtong December 23 og kini nakahatag na sa 5,318 ka benepisyaryo. Nasayran nga nahatagan na mga kasyargaw ang gikan sa mainit 628, sa Malimono 708 ka benepisyaryo, sa Claver 662, sa Alegria 650, sa Tubod 654, sa San Francisco 628, sa Bakwag 680, ug sa Taganaan 708 ka mga benepisyaryo. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita karon, PCG kon Philippine Coast Guard andam na sa bagyong Auring. All set na karon ang Philippine Coast Guard aron masiguro ang maritime safety ug ang mga humanitarian assistance sa paghaguros ni bagyong Auring. Isugo na ni PCG Commandant Admiral George F. Orsabia Jr. ang tanang Coast Guard units nga nga pakusgon pa og hingpiton ang mga precautionary measures og magpahigayon sa proactive nga disaster response operation sa mga apektadong lugar. Naka-heightened alert na kini sa Visayas ug Mindanao para na sa mga deployable response groups o quick response teams og ipatuman gayod ang no-sail policy, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates dito na sa PCG, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, kapulisan sa Caraga naka full alert status na. Ang tanang unit sa Police Regional Office 13 kung na PRO 13 o ang PNP Caraga naka full alert status na at iser pa ang paghaguro sa bagyong Auring aron nga masiguro ang availability sa atong kapulisan alang na sa preventive response o possible disaster response operations. Gisugo na ni Police Brigadier General Romeo M. Karamat Jr. ang tanang unit commanders nga kinahanglan andam na ang tanang personahe sa kapulisan, mobility niini og mga search and rescue equipment alang na sa pagpaigayon sa mga force evacuation o mga mandatory precautionary measures aron na ma-mitigate ang mga posibleng casualties sa paghaguros sa mga bagyo. Sa sobra na sa 1,000 ka PNP personnel og force multipliers ang ready sa pag-abot ni bagyong Auring dinhi na sa Caraga Region. Good morning po mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga. Speaking of pagpanganda, mga kasyargaw, atong nakita usab ang Surigao City nag-evacuate na, mga kasyargaw, ang ilang mga nagadaiyang barangay, mga kasyargaw, para na malikayan ang bisan unsa nga casualty og ang mga anaa sa low lying areas og mga possible na lugar nga mamahimong adunay landslide, evacuate na sila, mga kasyargaw, sugod pa kagahapong adlaw, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat po kaninyong tanan, ilabi na sa inyong pagsuporta din na sa tong programa. Salamat po, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita, Pilipinas nasod nga wala pa nagpahigayon sa face-to-face classes. Padayon nga gipangandaman sa Department of Education ang formal nga pagbalik sa face-to-face classes sa mga tulunghaan bisan pa adunay COVID-19. Kini sumala pa kang Education Secretary Leonor Briones human nga migawa sa meeting niini sa United Nations International Children's Fund kon UNICEF
nga ang Pilipinas na lamang ang wala pa nagpahigayon sa face-to-face classes mga kasyargaw sa Southeast Asia. Pagpaklaro sa Secretary nga contextualized ang face-to-face classes sa mga estudyante sa ubang nasod, kundiin limitado lamang sa pipila ka oras o pipila ka adlaw. Ang ilang klase depende sa sitwasyon. Apan, girespeto gihapon mga kasyargaw nila o sa Department of Education ang desisyon sa Pangulo sa pagsuspende ni ini ilabi na sa face-to-face classes tungod na sa UK variant sa COVID-19. Apan mga kasyargaw, gihulat na lamang sa maong secretary o ni Secretary Leonor Briones ang approval karon mga kasyargaw. Kaya adto naman sila'y giduso karon nga proposal na usab sa pagbalik sa face-to-face classes sa mga estudyante. Good morning, Kuya G! Mahangin na gayod, tapos nagkamang pa ang signal. Yes po, salamat Ma'am Marisa Miguelias Gonzales. Basta gayod ulan o hangin-hangin. Ma'am Marisa, lisod gayod ang signal, lisod gayod ang data, lisod gayod ang internet. Salamat po sa pagsuporta, Ma'am Marisa. Good morning kanimo din na. Salamat po. Happy viewing kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Good morning mga kasyargaw. Samtang ang atong latest updates mga kasyargaw sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, adunay kinatibok ang 557,058 ka mga total cases sa COVID-19 as of 4 p.m. February 19, 2021. Nadungagan kini kagahapong adlaw og 1,901 mga kasyargaw nga new cases. Maong ang active cases karon 32,440 na mga kasyargaw. Ug ang total recoveries nato karon 512,789 na. Samtang ang mga nangamatay 11,829 na mga kasyargaw. Mao kana mga kasyargaw ang atong latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 dinhi na sa nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning po. Good morning. Keep safe everyone. Gikan na kan Jemar Gonzales Sumalino. Salamat Jemar. Good morning kanimo din na. Happy viewing. Good morning Kuya G. Pabati naman sa ako igsoon birthday. Happy birthday Manok Kopyo Dolor diana sa Abad Santos. Gikan na kang Ma'am Norma Manalo. Happy birthday po kang Sir Kopyo Dolor. Salamat po. Happy birthday. Baka naman mga kasyargaw. Good morning. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat po sa inyong pagsuporta dinhi na sa tong programa. Salamat po. Good morning. Mga kasyargaw, ingat kita. Pirmi kitang mamati, pirmi kitang magtanaw, pirmi kitang updated. Mga kasyargaw, ilabi na sa kahimtang sa panahon karon. Mga kasyargaw, kaya posible nga muabot o muigo mga kasyargaw o landfall ang bagyo unyang hapon or sa gabi mga kasyargaw base na sa report sa DUST Pag-asa. Ang masinatin nato karon sugod ganinang alas 5 sa kadlawon hangtod na sa udto unya mga kasyargaw o mga alauna alas 2 mga kasyargaw. Ang maulan nga panahon ug ang hangin-hangin na mga ulan, mga kasyargaw, hangin-hangin na panahon, mga kasyargaw. Samtang ang mga kaigsuunan nato ng mga kasyargaw noon nga anaa sa low-lying areas, posibleng adunay mahitabong na landslides, pwede po balhin na kamo sa mga evacuation centers, mga kasyargaw. Kaya mas maayo na nga mobalhin na kita lamang para na pagsiguro sa atong kalawasan, ilabi na kinabuhi ang nakataya mga kasyargaw sa maong mga kahimtang karon mga kasyargaw. Kung pa-evacuaton gani kamo, force evacuation sa atong mga kapulisan, atong mga atong mga government offices, government agencies, mga tao nga anaa sa otoridad mga kasyargaw, please evacuate lamang ta kay sila man ang nakahibalo kung maayo ba kini o dili mga kasyargaw. Good morning Kuya G, ingat tayong lahat. Yes po, gikan na kang Ma'am Shirley
Garcia. Salamat Ma'am Shirley, good morning kanimo din ha. Good morning Sir Diki, kana ka Ma'am Esther Cagas. Ma'am Esther, good morning kanimo din ha. O sa tanan taga mainit, good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa atong programa, Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masairan. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tibok kalibutan. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karon mga kasyargaw, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag po kanatong tanan. God bless, ingat, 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 ingat Siargao, ingat mga kasyargaw. Good morning.